karubutagan natay bisita. Gituyo ginako ni pero sa di pa dahil akong classmate nga local version ni Justin Bieber, ha? Si Justin Ongria. Bye, morning ni mo diya. Ang ato bisita karon si Sir Raimundo Bilangoy, ha? Ang Senior Labor and Employment Office or sa DILP niya, Dole Integrated Labor Livelihood Program. Siya mo ay focal person din sa Tri-Cities sa Cebu City, Mandawi og Lapu-Lapu. Atong i-welcome si Sir Raymond. Sir, may buntag nimo? Hello, may buntag sa tanan, may buntag sa ato ang management diri sa DYKC, and of course may buntag sa atong mga listeners. Sir, ang tibuok ka Filipinos abroad nga makamonitor or maka-replay kay naka-live streaming ta. Atong paibawon sila aning panginabuhian nga ihatag sa Department of Labor and Employment. Pinagi pod ni Ma'am Tess Mercado. Tankiam ko ron ang atong head. Kinsa lay kiyam ko sir? Maria Teresa Tankiam ko ang atong IC ron sa Tri-City Field Office po. Si Ma'am Teresa. Ma'am Tess, may buntag nimo onya of course ni Dole Regional Director Roy Boynape og ang atong Assistant Regional Director si ARD Emmanuel Y. Ferrer. Sir Manny, Sir Manny, may buntag ninyo diha sa Dole. Sir, ang akong unang pangutana kaning DILP, Dole Integrated Livelihood Program, ang imuhang teritoryo Cebu City, Mandawi, and Lapu-Lapu, Tri-Cities. Pero maura ni tanan ang pamaagi sa tibuok nasod kung wa ko masayop o talbog region lang. Okay, nindot kayo nga pangutana na Sir Oka. Mo ba akong pag Yes sir, go ahead. Yeah. Okay. So sa dili pa nako tubagon, daghan kayong salamat sa oportunidad nga inyong gihatag kanamo nga diin ang Department of Labor and Employment to the leadership of our Regional Director Attorney Roy L. Boynafe, ang atong Assistant Regional Director Emmanuel Y. Ferrer, and of course ang ako ang VP sa Tri-City Field Office mao si Maria Teresa Tanquiamco. Sila ron ang ato ang mo gani ang ato ang nanghingusgan gipanghingusgan karon ang pag-implemental sa atong livelihood project, labi na karon ra kasinati taog grabing crisis. Yes, Grabe gyud grabe kayo. So daghan kayong salamat no sa oportunidad kay ang diin kami makapaambit pinagi sa inyong programa, sa makaambit sa publiko sa among programa sa Department of Labor, labi na kining programa gayud sa livelihood program. Panginabuhian. Dole Integrated Livelihood Program, or sa Binisaya sa Tagalog kabuhayan, then sa Binisaya panginabuhian. Okay. So sir, sa iyong pangutana ganina. Sige, go sir. Yes, we throughout the Philippines we have same guidelines, Department Order 239-23 and anti-supplemental guideline 239-A po. Sir, ang Cebu City mo rin ay bukid, mountain barangay. Ang Mandawi wa man gini bukid, labaw ng Lapu-Lapu. Why farming area? Although sa Cebu City na igamay kay pila ka buok mananagat, pila ka buok diri pod sa Mandawi og pila po ka buok sa Lapu-Lapu, kay wa may labot ato ang Cordoba nga to ay mga mananagat. Unsa may makuha nga livelihood nila? Sir, gawa sa pagpanguma nga perti na purong pagkainita, gawa sa pagpanagat nga nihit kay kuha kay matud pa nila, mahal po kayong gasolina. Unsa may makuha gawas nini? Unsa may ikadalit sa Dole nga panginabuhian, kanang alternate ba nga panginabuhian gawas sa pagpanagat ug pagpanguma? Okay, daghan kay salamat pag-usab Sir Uka. So ang department ang livelihood program sa Dole, this is a grant assistance on livelihood for disadvantaged workers either for individual or group undertaking. So, Pwede din individual, sir? Yes. So, hindi gyud siya mo nang mayon ka nga wala sila ang bandaw walay bukid, pero pwede bang maka-avail sa programa? Yes. So in fact, mao ni ang mga packages sa ato ang mga assistance. Natay provision of basic training on business planning, entrepreneurship development, simple bookkeeping, or values formation and others. And then napagitay provision of working capital, example kaning raw materials, equipment, tools and jigs, meaning to say that the Department of Labor kaning programa dili may mohatag og cash. So atong ihatag kun unsa ilang need sa ilang project. So napadyud tay ko answer nga ang atong mga beneficiary ani is tagaan sila og personal protective equipment. PPE. Oh, yes. Then of course, sir, kadit sa kayo, kanang magkinahanglan matag PPE ani nga
di man ni risky tingali ang ilang trabaho, ang ilang panginabuhian like magluto lang or kuan. Naa dai kinang necessary dai sa dole. Of course, kay kung ang ilahang negosyo nga i-propose is karinderya, of course, para disente, mo qualify po na sila. Para sa requirement nato sa tong city local Okay, health kayo? office, kay nato sa mag-hernet na PPE, sila. ah. Yes, of course. Para disente, protektado ang atong Kung naay makita nimo nga dunay nagluto nya naay PPE, kani sa dole gyud ni. Of course. Okay kayo. Kay part man na isa sa package na to. Okay, Para okay. ang atong ang ato ang mga project halinon protektado og disente. Tanawon disente nya limpyo gyud makadani ni sa mga customer. Sir, from time to time putlon ti ka sa matag giingon sa matag discussion nimo para ako nga mapaabot gyud sa mga tao nga kanang murag masabtan nilang Binisaya kay ang kanin tanang gihimo sa gobyerno puro man in English. Sige sir, Go ahead, Binisaya ta. Wala Go ahead, sir. Bisdak man. Bisdak. So, sa sunod na ato, sir, kanang gawa sa PPA. So, ang sunod na ato ni silang i-insure og kuan micro-insurance. Like karon sa ato ang opisina, ang ato ang conduit partner mao ang GSIS. Of course. 1 year ni siya nga coverage sir. Once nga profiled sila qualified, so ato na nang enroll og 1 year kanang group personal accident insurance. Mhm. And aside from that, when kung ang ilang negosyo nagpadayo na, so natay monitoring buhaton, and of course ato ang continue nato nga paghatag og business technical advisory para mapalambo gyud, masiguro nga mapalambo ang ilahang negosyo. Sir, paputos ka kanina ang sa GSIS ka insurance kinsa may mobayad ani ang dole gihapon or ang katong recipient o katong hatagan og livelihood. Ang mobayad ana of course ang duli kay part na isa sa package sa Astang atong okay ha. programa. Salamat Attorney Roy. So si ang Oscar kanang sa tuig naman sad renew sa na sa sunod tuig. During that time nag-avail sila, so of course 1 year maingon nga dunay na aksidente pero nahuman na ang Coverage. Bali ang coverage gikan sa pag-release, pag-implement, bali nakahaom gid siya nga within 1 year dunay di na nato kuanon ha mag-ampo. Di ta mag-ampo Kay lang pero because di kini man ni mabunga- kalikay ang disgrasya. Correct, kay kung nakabalo pang disgrasya di muli kay tata. Oh. So basta within the period of 1 year ato na siyang cover. But after that wala na. Ila naman kay they are expected nga kaning negosyo nga mogihatag mulambo. Sa kato. So, Grant, di ba kung bitaw. giingon na hatag kini siya nga programa sa katawan. Mm. Karon unsa may ilahang obligasyon. Ang ilang obligasyon sir Oka is ilang palambuon, ilang trabahuan para mulambo. Dili ni pwede katulugan. Tinod. Sir, usa ka tuig ra group insurance ni. So after 1 year, pwede usa man ni GSIS among si Juan de la Cruz gusto niyang i-continue ang iyahang mag-individual na lang kay arita sa kuan ang individual nga magpa-insure mo allow ba ang GSIS bisag di sa membro? Okay, nindot kay nga pangutana para maliwanagan or maklaro sa tanan nga ang GSIS is only for ang duli mo mobayad kay namatay memorandum of agreement. Dili na sila modawat og bayad adto kun lain nga mo individual mo mobayad. Okay. But ang ato ang programa usab, they are allowed also to engage into other micro business micro insurance company. Kinsa man ni sir sila kanang mga gagmay nga insurance company. Yes, ato bang i-mention? Go ahead sir, no problem. Pwede No naman problem. sila mo kuapod. Naman pod ang ato ang Palawan, ang ato ang mo insured na sila? Yes, na sila insurance pod. Pero pwede to layo ang Palawan sir. Palawan. Hindi. Lingaw ba ya? Palawan Pawn Shop po. Palawan po sir. Okay. So, at sa pailain sir, gawas ana. Gawas sa Palawan. Marak na si Buana. Cebuana di ba mo manghagad ba sila? Marak na sila po. Magbayad kini kas Beko adto ka Cebuana isa nakay 49 di. Oh, di mo kay 50. Isa atong ipa-insured ko ay lang. Manghagad na sila. As individual and expire sa katuig nimong insurance gikan sa GSIS adto na ka mag personal na ka
Mao gyapon. So Yes. ikaw na magbayad og premium. Yes, sir. Ah, Okay. correct, Sila correct. na. Sige, sir. Go ahead, go ahead, padayon ta. Murag nindot din siya, nindot din isyu, na. Murag mapahuway tas politika, pati sa muka politika, sir. Arita, kaning imo, habi, murag panginabuhian man eh. Next, sir, insurance, after. Kini ang mga programa kay as long as nako natay gitawag og kanang components ani nga programa. So mo ni nga do na tay implementation mo na pagsugod pa lang daan sir o gitagaan na sila og kanang project. Gitawag na siya namo sa Tagalog gitawag na kabuhayan formation. Meaning pagsugod pa lang pagpa-apply nila na sila assistance, grant, hatag, okay? Then by the time Sir, kadiyot po no, tikabi. Murag excited ko ano ko na. Pag-apply pa lang, doon na grant. Unsam na, sir, kanang hatag. Okay. Pag-apply, once approved, nanatay madawat silang assistance. Unsam na? Ang ilang project na to ilang gi-submit fundable sa atong office. Okay. Pananglitan ha. Ari lang ta na sa kanang ginagmay nga kuan, panalitan tagaan man to sila og personal protective equipment. Magtukod og karindira kay di magsilbing panagat oy, di pud magsilbing pamasahero kay grabe ka mahal ang gasolina, yung panagat ni hit kay kuha. Sir, unsa man pananglitan? Unsa may ilang ipa-approve? Una. So una is dapat ang atugod para masiguro nato nga ang programa sa Department of Labor. Sa group ta, arita sa grupo. So, okay, group man or individual, dapat skill-based gyud ta. Meaning kasi unsa may ilang abilidad. Sa abilidad. Kay kung dunay abilidad like example lang nato, may mo bake, bakery. So pwede tang mo kuan mo grant og bakery. Kay Uy! na may skills ang ato ang kuan nga in kaso og ma-approve na ni sila, so ma-implement na ang project. So sigurado gyud nga molambo kay nga naman bisag magkinaon sa tuyokon ang kalibutan basta skill based ang atong mga project. Og baker na daan. Di pabura na ini ano? O mas nindot hinuon kay para masiguro gyud nga ang ato ang project mulungtad. So og baker sa daan, ganong magtrabaho man ko ari na lang ko sa doli. Sir, pila man ang worth sa mga equipment nga ihatag sa doli. So kung sa group project natay ang grant nato ani depende sa naman tay micro sa micro Gagmay. madatay 15 to 25 members ang atong maximum kay pwede man tamo hatag og minimum. So maximum na tana og 1 million. Uy, kadako unsa man ni? Ang doli mo mamalit og mga gamit? Yes. So kana na pod sir Oka, ang pamaagi na po na there are two modes of implementation. Either direct administration nga si duli may mangumpra, so on procurement process ta. So naapoy gitawag og through accredited co-partner nga ECP. Yes. Mao ni Kay para gyud nga kani man kung sa ato akon ares duli, taas-taas ang proseso. Tinuod Pero bitaw? karitang mo isipitag mga kani gitawag na dili LGU arita sa mga NGO cooperative mas dali kay wala man sila bidding. Sila ray magbuot og unsa ilang paliton. Canvas man na sila. Canvas lang. Kinahanglan bang muhatag may canvas form sa doli mo among isubmit? Dili na. Dili Sila na. mismo mamamalit dito. So, base sa approved proposal. Aha. Naman ta dito yung mga items. Kung sa items, mo to lang guide pagpamalit. Okay. Now, kaning giingon nimong katong dili ECP. Unsa to individual grupo pero dili ECP. Si paagi ato, sir. So, kana, ang Department of Labor, kung dili isip, kami may mangumpra para sa ilang panginahanglan. Okay? Na worth sa ilang project, panalitan, nag-maximum taghatag og 1 million, like katong gining micro, 1 million, ug ang ilang project day wala ni abot pod og kuan kana 1 million. So, katurang amount nga needed of the project. Why balik sa doli pangayoon ni? Wala. Matay salamat, Attorney Roy Montes. Salamat. Way balik. Salamat ni mo, Sir Raymond. So, way balik na ni. Now, pero still, ang dole mag-monitor. Of course, ang Department of Labor sa programa na ginang monitoring. Kay mo man na pag-implement pa lang daan, pagsugod, profiling, din monitoring. Kay ang ato manggod diha is masiguro nato kung nasa pa dahil problema. Na makita nato kung along the way in the implementation sa programa, basig naunsa man sila nahinay ba, nagka-problema ba mo Mualalay pa mo, mualalay yes, gyapon mo. mo nang natay gitawag og continue business and technical advisory nga Ay, sa to sika. mga beneficiary. Sang nindota. Unsa may qualification sa gitawag og accredited co-partner kanang ACP? Ang ECP dapat sila is
kanang registered sila. Sa diin man Dole, SEC, There are 3 registering body, Sir Oka, na ang People's Organization, nata sa Department of Labor. Dole. Kung cooperatives, nata sa CDA. Kung Ah. other than business, man lang sa SEC. Okay, All okay. they have to do is, muari na po siya magpa-accredit. So, napo tayong mga requirements on how to accredit. Before sa accreditation, sir, kadit lang, si Attorney Roy, kadtong magpa-accredit sa Dole, lifetime ni, dili pareha sa uban nga, mag-renew ka. Sa kaniadto, si Tinta ang bayad, gitagaan pag yung discount sa director, 50 na lang. You know, sir? 50 na lang daw ang bayad sa accreditation din sa inyo. Sa amo akaron is, by law, that's 70 pesos lang. Pero gitagaag discount ni Attorney Roy, 50 lang bayad, oy. Di sa gawas kaning Dole, di man ni revenue generating ahensya sa gobyerno, pero muhatag pag yung discount ng giga. Anyway, sir, arita sa talasa to. So, before tamo proceed tong requirements sa accreditation, di ba ganina na ako giingon nga, micro, katong members kon 15 to 25, 1 million. Micro na, 1M. Kan small na to is from 26 to 50 members, 2 million ang atong grant, maximum. Then, above that, small, medium, sa medium na to, mahatag tag maximum of 3 million. Maximum of 3 Under million. sa group project. Under sa group project. Pero, una, kanang 3M, doon na membership nga, 151 up. O, kana siya, of course, we will base, atong gibasihan, ang number of members. Ah. Active number of Aktibong members. membro. Yes. Unsa pa'y financial requirements sa Dole, aron mahimo kang accredited co-partner. Of course, ang atong... People's organization or association? Yes, ang atong mga requirements, maura ni siya. Ang mosunod, mao ni ang atong mga requirements. Kung ang ato ang ACP is government, so natay, of course, submit sila local development plan or kani gitawag nato nga naka-indicate dito tong labor and employment social services or annual investment plan. AIP. Then board resolution nga gi-authorize ang representative Chairman, presidente, ang mga board. Barangay captain ba, mayor ba, okay. Sir, Then, kaniyot, pwede di ay makadawat ang mga government organizations like kanang mga union sa mga government employees? kuan sa sir as ECP. Dili na As ECP, yes. Yes, pero dili sila mo beneficiary. Lahi man ang ECP ka, then beneficiary po at the same time. So sila ra ang mahimong taytayan or imbodo nga diin ang programa sa Department of Labor mapadali paabot sa ilang constituent sa ilang mga sa ato ang giga di ani no? beneficiary. Yes, para mapadali jud. Pananglitan barangay or lungsod? Lungsod pareha rag requirements. Pero pila man ang maximum sa barangay? So depende na kung unsay ang project man atong gibasihan. Basihan, pananglitan. Ang barangay is mahimong ECP gyud na, di ba? Yes, pwede ra sila Pwede. may mga isipin nga 3 billion. Pero uska barangay ning ako kay ako'y kapitan. So, So, siya, kuan man na siya, Sir Oka, is, kung ang iyong barangay, na apoy gasubmit og kanang gitawag nato mga project proposal, kay nagkinahanglan po sila livelihood, so, sila pod ang ato, ang hangyoon nga mahimong ACP. Pero kung dili sila mosugot, kay medyo, dili kay sila sold out sa program, ang Department of Labor maunay mo take over kay namatay duha ka mode of implementation ang direct administration and through ACP. Sir, So dili gyapon wala gyapon ibabag nga dili mapa-implement mapaabot ang akong kuyawan diha ani ana ang kanang kuan bitaw kanang inyong number of personnel gamay ra man kayo mo og direct administration pati makagwanta pa mo ani pati binigdahan ang project sa Dole 7. That is why kon mahangyo gid may kay so par sa amo ang gipanghangyo kuan man musugot man kay ngano man ila mang constituents pod ang atong ang beneficiary. So the same as LGU Yes. kanang munisipyo or syudad. Correct. Sir, ari sa kos mga mag-uuma bi kay ang Cebu City maora ni naibukid maora po manguma. In fact, tuwagan ni atong higala, so higala si Boss Mungkoy Janon o si Ma'am Rose tuwas kang binukot ha, bukid. Yes. Onya siya mo manager aning RTD Skywalker. Now, unsa may naa dito sa sila kani puro man kaning usa taga Sirao, kaning usa taga Babag. Okay. Daghan sila og kuan karon dito, daghan sila og kanabang
mga mag-uuma nga wala in taon katanom tungod ning grabing init. Unsa may labing dali sir. Ato lang sa ning laktod-laktoron gamay bi kay importante ni para in taon kaning daghang laminaw dito sa ilaharon by radio lang dili sa atong live streaming. Unsa may atong mahatag dito sa mga mag-uuma? So sa Mountain Barangays nga diri sa Cebu City na natay na ayudahan dito bag oratang nag-release kaning hog raising project. Oy, No? baboy ha? Yes, onya kani pong mga farm inputs nga diin kun asosasyon sila mo'y mamaligya para sa ilang mga membro. Kanindot. So ang ato ang ihatag katong mga farm inputs like abono, seeds, muna sila mamaligya bali mura og gitawag agri ko ano sila marag general merchandising bitaw siya nga type. Sir, kaniyot putlo ti kaniyot pita Sige kay po. pananglitan association bagyo ni ang gikinanglan. Kay sila may mamaligya. Yes, kani kon group project. Group Ano pa project. tayo mga individual. Sila na ako ning gipangutana ganiha dunay mga grupo dito sa Siraw sa mga mag-uuma. So ug buingon kang mamalit mi og kami na lang mamalit as ACP. Kami mo'y accredited co-partner. Pero kami na lang mamalit, kami po'y mamaligya sa among membro or even ang non-member katong dili membro namo sa among asosasyon. Mahimo bag gawas sa mga di man sila magamit og abono ron kay init man kayo. Di ka tanong approaching na ang klase June 8. Pwede mamaligya sila silang membro. Kami mga notebooks lang usabi niya para maka-save pod in taon ni among mga membro. So kana nga type of project kay ato manggo nang gitan-aw Panginabuhian man gyapon. Panginabuhian pero ang ato akana manggon sila mo'y mohago. Ay kasagaran mga kakita kani ato mga project nga kana bitang gagmay ra ugan kay bayan sila diretso. Bayan sila. Bayabas og sili. Gamay ra gyud kayo sir. Kung tan-aw nato, katong tan-aw nato mangumpra pa, mohauling pa. Yes. So kakita ka sa 'di ba mahal kayo ang labor. So mo nang kinahanglan nga kanang ang mga project nga magamit jud dayon sa ilang uma or namatay kuan pod sir kanang pigiri pwede po ta mohatag og pigiri kay usually sa bukid hagrising kay usually mo na like common di ba? May common. Manok, kanding. Correct. So, may buntag di ay ni Sir Lo Rigor. Akong na-partner before ha, sa Philippine Crop Insurance Corporation. Tuwa na, silingan sila eh. Tuwa dito, retire na itong akong amigong ambungan. Tuwa, si Raw. Amo tong, napa mo ko'y contact, I don't know, ba mag-ilis og number, kay, murag makatabang sa aning livelihood sa mga mag-uuma dito. Duha man karon crops not counted ang crops on kay init man kayo. Pero arikas livestock unsay naa sir sa livestock be. Mahatag mo pigiri. How about ang pig? So okay. Mao ni ang atong package food sa paghatag sa atong like piggery. So ang encouragement Grupo or individual? Individual or group pero kung group ang atong kuan mas dako magog impact no sir ang atong Correct. kuan. Okay? So ang atong ihatag ana is ang baboy, ang mga baktin og ang laog nga one round ba pag ani din. Ang kuan nato ana sir ang halin ana mo na ilang revolving capital. Nakakita ako sa kuanda before ang katong ilang fish cages kay ipanghatag. So unsa may pamaagi sir pananglitan di tingali kaayo namagod og palitang maggrupo ta di agi usan kugihan og palitang group of 5 di apoy upat na pulan. So og maggrupo ta. Aprobo. So og maggrupo di tingali pero og ingno nato nga ang association of farmers dito sa Bukid as accredited co-partner. Kanang sila mag-individual lang kung buhi oy, bisag isipin mi pero mag-individual lang kung buhi ug maggrupo mi kanang uban sa pulan man. So, okay ra na. So ang ato lang yung iklaro ani sir ka nga kon group project kon group project kita. Kay kinsa may i-audit mo niya ani, di ba? Kay lisod man kayo ng group project kunya gi-individual og hatag. Correct. So arita sa individual naman tay individual project but like ato kung giingon nimo ganina nga sa adlaon atay gihatagan og hog racing. So individual to siya. Dole inyo Boss Glenn, dole inyo. Kunya sa Siraw pod, Oh. sa Siraw pod na po tay assistance katong na-release nato last time nga parents of child laborer kato ba mga bata nga apil din na. apil na sa amo Talo, wag ang ulo. ilang gipangayo adto mo tong ilang mga pananom abono seedlings and ana
So wala lang may galimit og kuan basta ang atong mo qualify ani parents of child laborer, mga working poor, farmers. So kanidako ang basta impact lang ani. wala nagtrabaho sa barangay, wala nagtrabaho sa gobyerno that receiving honorarium. Og ari ka barangay tanod, BSW wa kay apil ani. Walay apil. Pero ang iyang asawa panangitan ang tanod ba na unyang asawa wa may trabaho di na to di siya maka-avail. When it comes to priority, ato yung priority katong Wa gyud yun. income. Okay. Di ba? Parihara gunas pamilya kasi priority yung katong naa o di ba? Sa ingan ana lagyad ang atong kuan. So wa ni maglimit di ay sa kuan kanana ang bisag kinsa nga mga mag-uuma. So dito si raw ang ilahang kuan mga farm inputs. Yun sa pag-monitor sir kay murag kadiyo tra man kay na mga 3 months so maka-harvest naman. Nana sila kuan sir, mag-submitter po na sila og kanang financial gikan sa paghatag, gitudluan man na sila og kuan nato kay sa implementation nato karon kay partner naman nato gud ang RTWPB. Sila may mahatag og simple bookkeeping. Now karon- Regional Tripartite Wages and Productivity Yes. Board. Regional Wage Board in short. Yes. Oh. So now sa Lapu-Lapu bisag walay bukid pero tuataron didto kay naaman tay kuan didto nga gi-release nga kana general merchandising sa barangay Panganan in which karon ang team sa RTWP padung na kay before to pamaliton sa atong ECP didto nga mao ang LGU Panganan tagaan jud sila simple bookkeeping para kabalo silang mo record kay ang simple bookkeeping magpamatuod na ang nigawas ni sulod Og lisod. nga kwarta. Mm. Kay kanarabang kong kwarta init kayo. So Tinuod dapat na ay klarong recording ra gyud para dili gubot So ang ato as much as possible na agay kanabang lawom kayo bulsa nga tesorera kay porbida. Sige. Anyway, sir, last na lang muslan kana before the commercial break. So, sir, doon na ba'y nahitabo nga palitan itagaan niyo og baboy o niya grupo na tol kanang grupo hanarag yun within sa community. Ay, pista man sa patuntabangan lang nag-ihaw. Lalo yung rana, sir. Kaya di man maningil ang duli, ano mo lang. Di man maningil ang duli, okay na ta. So, dahil nahitabo na yun, sir? Muna nga Sir Oka ato ginang gi-emphasize nga hatag siya pero dunay dakong responsibilidad. Ang responsible very dako kayo Sir Oka nga naman palambuon. Natural. Unya, of course na mabutay monitoring atong gihimo. Of course ang atong mga barangay captain, atong opisyalis sa barangay, pwede pod silang mo monitor, pwede man lang mo report. Ang kaso lang Sir Oka kung nagkasakit gyud, ang baboy di malikayan dili tungod sa pista kay nawagtang or birthday or sa kasal ba ka ha. Ang ilang buhaton picture lang mo report lang sa ato ang sa DA sa ato ang naman na sila gi-deploy dito sa bukid nga taga PCIC. DA. Yes. PCIC. Unya mao na sila ang mo document para makita nato nga ang project gid ay wala good wala na kuani kanang wala na gamit sa lain kay ngano man di ba naghisgot ko og formation. So kun mulambo ang group ang project Seroka ang may tabuan na kung unsa pa ilaing panginahanglan na tagaan. So gito man gitawag nato og kabuhayan enhancement. Now karon Sir Oka ako nagkaso man gani ang ilahang project na igo og kalamidad like mga sakit, malaria uban pa sa mga tanong mga peste o kanang init. Naagapon tay ihatag Sir Oka ang gitawag ana kabuhayan restoration. Atong i-restore kay wa man na tuyo Wala man tuyo pero Correct. still mudugang ang murag in a form of dugang. Mahatag gyapon og balik kay di man dugang siya kay naputol man siya kay wa man. So ang katong enhancement nilambo na unya ni dako pa jud mo nang tagan sa enhancement example anato na ang project dito nga atong gikuan is banana ang cacao production. So pag ani na sila nya uy dako man day ang transport ang kanang logistic paingon sa market. So therefore naingon ang asosasyon nga uy mas may kami na mo process ani gikan sa tsokolate yes. gikan sa liso nga to chocolate baligya Finished product to mo baligya. banana to banana chips sumuhatag tawag og mga equipment Dugang ha? yes para kay makit-an man didto nga dapat nga kaning diversion or kaning pag produce ani nga laing nga product sa ilang ani modugang sa ilang kita. Tinuod gyud matay ha. Matay nindot kay nila murag okay kay ni taas man ni kutay kayo pero akong awhagon ang mangutana oni ako sa di man puye sa
PCIC kay siya may regional manager kay pila nakabuok kasagaran mo ko sir sa kuan ugwa na pondo ang PCIC para sa RSBSA kanang registry system for basic sector in agriculture kay national fund mo na funds mo na para sa mga farmers ari naka-drop sa local nga insurance gamay naman kayo. Sumali kaning sa dole tingali atong ingnos man po nga atong ipa-priority sa RSBSA insurance ang mga funded ubos sa Department of Labor and Employment. So ingin ani padayon Mr. Raymond dire ha sir akong kaniha alang atong last na to na isgutan ang accredited co-partners like mga people's organization, NGOs og including gani barangay og ang munisipyo or city. Sir, ari kuno ko sa individual. Unsa may nindot sa individual, sir? Okay, nindot yan pa. Ay, sorry, sir. Okay. So, unsa may naa sa individual maka-avail aning livelihood program? Okay. For the individual project na to, nindot kay siya kay ang maximum na to nga ihatag anin na is 50,000. Apil na diha ang microinsurance sa JSIS. Mhm. Plus 1 year gapon. Yes. Mm. So maximum na siya pero pwede ra ta mohatag kun tan-aw na to nga daghan gyud kayang moabil so pwede ra ta mohatag lesser than that but maximum of 50,000. 50 mil sa individual. Yes po. Unsa may naa din na, sir? Unsa may posible inyong i-suggest or ang kantong mga individual nga gusto ko ana unsa may haman mo dapita mo lugar diha? So kami sa mandate yun nga kanang mga project na to nga kana yung kanang sustainable kanang mulungtad. Mulungtad. So like kami karon kay discourage na ng sari-sari store kay wala gi mahurot gamay ra manggod ang ihang sorry store sir abi nimo mairi ka hurot og panukli sa ilang halin Sira-sira. masira-sira. So muna nga ang kuan gyud ni sa among regional director nga katong mga project nga mo sustain like kani mga food vending, street vending nga pwede man mi mahatag og nigo cart kanang modern nga nigo Hasta cart. kariton? Yes. Na, di mo dili na kariton lang ha. Kuan na kanang e-bike nga na ay goyoron siya nga katong tindahan kanang ilang baligyan niya at the same time di sila Manindag magluto. butong mo kasagaran ron. Ang kanang manindag butong Pwede. wala pa na kuan pwede na siya kon depende sa unsa ibaligya. Manindag man ay requirement good pod sa city nga in kaso og kuan. manindag pandesal. Pwede. Didota. So, napag mga Kaning mga og sa kuan pa modernized cart ni. Yes. O gini ang gikuha ni RD nga dapat dili na katong padjak bitaw sa una nga Magsikan puti mo tong kapuya. O niya inigluto nimo apil pa gid ang singot. Singot normal na. So muna karon nga gimoderno ni sa ang pamaagi karon sa mga ni go-kart like kanang mag street bin ka nang mamaligyag mga tempura ingana na so yes, they will correct. be provided atong tagaan sila og Fishball. office mo ni nga lutuonon plus ang cart plus lutuanan. Pero ang luto nun, kausara mo palit sila na may mo. Yes. Okay. Kay pila ra may budget kay mahal ba pong i-buy karon og kanang ang cart niya mismo. Okay. Lebe. Unsay requirement sa kuan individual. Mora gyapon sir, mausulat ra gyapon na letter of intent nga moabil sila og livelihood project sa Department of Labor kay mao ni ang ilang existing nga kahimtang karon sa ilang Pwede binisay o nagsuwat. Yes. I-address to. Mas maayo og binisaya kay gikan sa ilang kasing-kasing. I-address to. Address sa ato ang regional director. Attorney Roy Buenapay Gapon. Yes. So di na iagi og ni si Ma'am Tess ni mo. Wala diretso na Diretso ng RD. automatic man nga kung asa nga address automatic na mo landing na sa mo sa field Ang office. tono sayon lang kayo. Inyong tawgon si inyong suwatan i-address niyo Attorney Roy Buenapay, Regional Director sa Dole 7. Mangayo mig attorney mangayo unta mig hinabang diha pinagi sa panginabuhian. Bisaya ra kayo. Oh. Pwede ra gina dawaton gina Bisaya man gyud kayo. Then ibutang lang dito ang ano unsay kahimtang dayon ngano nangayo. Kay para pod matan-aw ug unsang klasiya pod sa iyahang livelihood assistant ang Naninda in town ko og pandesal soroy-soroy unya tricycle na naguba na. So imong yung i-stating yan ana or kinahanglan gyud kun necessary nga may tag mailisan ay kung tricycle o kanang modernized sikan na. So ang mas nindot yun kaan ka ng circa nga dapat nga sila i-train nato sila dili lang kay kanang bayan sa bitaw. Nindot Ato kaayo. i-train sa kung wala sila skills about pandesal making na may atong kapamilya sa TESDA nga sila in charge sa training. In partnership with TESDA gyapon? Yes, kay What kauban raman ta.
So ang graduate Matay, sa TESDA, automatic man na siya nga may mo Ah, pang yes. beneficiary sa department. Correct, of correct. Labor. Oo, tinod. Kaya Like haro- welders. Oo. Kana. Kay nindot lagi sir Oka nga sila gyud maghago. Sila mo'y maghimo kay unsa may ihatag sa Department of Labor. Hatagan sila lutuonon, lutuanan sa pandesal. Ah. Okay? Dili lang kay kanang mangumpra, dili wa kay nay ginansya. Ang kanayon sila mohimo kay mo man didiri man ta kay atong ihatag kani man ato ang mga kanang raw materials. Oh, mo na ilahang So, baton. akong klarohon sir aga. Kani og pananglitan ang iyang style pangumpra lang palitan ay Bikiris Glen. Unya ako lay tigkumpra niya, ako tigsuroy nimo. Still mao gyapon ang maximum is 50,000. Di usually kanang ingon ana sir Oka, gamay ra man gud sa manang dili. Gamay kayo. May pay i-train nato siya nga siya gyud mohimo sa pandesal. Kay libre man ang training test na pay ko siguro na sa allowance dito. Naapay alawan sila ha kay amigo na to. I So, don't di know kayo kung ko sure og nabay allowance basta libre ang training, kauman sa training na sila in-situ ihatag certificate pagkahuman ana. So di na capable of doon na sila kapasidad nga magnegosyo nga sila na mismo kay ato lang ihatag dili man ang pandesal kay kita may mangumpra para nila so bitaw. pila ka pandesal niya kada adlaw mo di ba? Kay si ato nga Director sila Floro yun Ringkas. maoy mo buhat sa maong baligya. I don't know kung naapabas Director Floro Ring ka na mention na mo years ago party ani kay although si Attorney Roy ato murag dito na sa laing region na regional director. So amo ning nahisgutan diri. I don't know kung naapabag hapon sila sir. Ari ko sa ako pananglitan na ako'y in situ gikas TISDA National Certificate to issued by TISDA kay nakahuman ko welding. Now, ang inyong ihatag as individual is 50 mil ra. Yes. Pero ang kanang mga welding machine, kanang mga rad o palit-palito naman ang mong rad unya kanang ubang mga gamit like kanang mga payag-payag nga imong butangan sa mga o imong adto ka magtrabaho. Unsa na sir? Okay, ninindot kay nga pangutana. Kay kaning among ahatag. Pero naa siya counterpart sa ka. Unsay counterpart? So mo ni kung ang iyang skill is welding as welder, so tagaan siya tanang equipment base sa budget sa nga gamiton niya nga maka-perform siya as welder. So Dili base- 50 mil ka dako mo kay kinahanglan. mo base ta kay naman po portable nga welding machine. O karon katong murarag radyo. Yes, kay mo man na ilaharon nga mag-welding comfortable para dal-o na lang. So ang ilang buhaton kung naadjud sila sa balay, ang ilang counterpart na Sir Oka is kana ilang butanganan asa ni Pwesto, pwesto. Adto sila pod mag-welding aside anang kanang on call. So muna ilang counterpart para ma-feel nila nga, uy, dili lang kay grant na duli lang yun. So na sila counterpart ang butanganan. Ang butanganan ra. Pero dili kinahanglan nga cash ang ilang counterpart. Pwede ra nga kanang butanganan mismo ang ilahang mga ang gipapanday ana ang mga materials. Itong taga-ag Immediately after sa ilang training maka-avail na din sila dayon ani no kay Yes. kung na ako di ako gamay pwesto dire Attorney Roy o niya kaning ni andering akong pwesto mo ni akong butangan og welding para welding shop ba Okay. kay kana na ang naka-graduate ko na ako in situ so ang ilang pwesto ra mo ay imuhang counterpart now sir what if og di gyud mo exist sa 50 mil ang kinahanglan ako niyang gamiton. Okay, kung mo exceed yun sa 50 mil, ang may tabuan na, counterpart na lang sa nag-request. Okay. Base sa guidelines, base sa ato ang department order, mura man atong maximum. Apel sa 50 mil kay welding man eh. Ang protective PPE. PPE? Yes, Equipment? mga gloves. Kana mga Katong iyang maskara. O appeal na siya nga i-request part na siya sa 50 50 mil plus insurance. Okay? Atong ingnos pun iregamay atong gamro. Uwang. PPE. Ang kuryente. Abo na na silbing Yes, ko. counterpart. Mo income naman siya. Correct. Mo income. Yeah. Aside from that, naman ay gitawag na magpa-home service, magpakuan, pwede man na ingan anak. Okay, portable naman na kay Correct. welding machine nga portable. Oy, now, ang kaning giingon nga para sa mga mananagat sa amoa sir. Okay. Naay mga mananagat in town nga murag nitagam nag-antok bal ko kay usahay na mo koy way kuha mahal kay gasolina usahay makakuha pog daghan niya kanabang init na kaayo ron ang dagat lisod unsay naa dinhi para sa ingno na to farmers Fisher Folks Association or individual same gyapon sa individual 50 mil. Okay, so diri kung panagat na ta diri na ta mo kuan sir ka taas
Kay ang individual project na to maximum tawag 80,000. Dako, dako. Kay na may bangka, Pampot. pump boat niya plus makina tanang nga Bukod. gamiton. Yes, apil na siya as long as within the budget. 80,000 pero 80,000 kon panagat ang atong hisgutan si Juan de nagyon. la Cruz sir nakadawat para sa amo ang asosasyon na aming gitagaan mig pump boat kaniadto ni Director Alan Pokita sa BFAR unya na ay pukot pod or net nga magtagtungas kilometro or 500 meters. Pero gusto kong kuwangan pa mari akong gamit oy maka-avail pa ko 80 maksimo. Yes, because that was given by BFAR. So nga to, i-enhance na to. Diba, niingon ko ganina nga, ang project existing pilo, napamatud-an nga, or namatikdan nga kulang pagyod. So kung unsay kulang, manang ma-apply sila kanang project sa duli. Kay, Individual katong ya. nga- Yes, katong ila, either man individual or group, pwede ragyapon na siya nga, unsay kulang, mo'y among ipuno. Sir, nani. Moingon si Juan de la Cruz nga, di ako'y pump boat, di ako'y pukot o net, di ako'y mga gamit na. Gasolina, wa man ko'y palit gasolina. Nindot kay nga pangutana kay ang gasolina dili siya appeal. Oh! So, dili appeal nga naman. Muna, di ba natin gitawag og counterpart? Oh, counterpart. Yes. Kay dili man na appeal ang kuan ang gasolina. So, ug unsay ang gikinahanglan tong common kanang dili. Kada man operation daily na niyang consumption sa pagpanagat. So, dili Wala appeal. man siya appeal. Ah. So, arita sa appeal kung unsa pa'y kulang niya. Pero kung kompleto na, wala, lahi na kay dili na sa mo, kay kompleto naman. Asa pa man si Duli mo sulod sa ihang project na kompleto Kompleto naman. Yes. So mao gyapon na sa individual akong ibalik lang nga musuwat lang gyapon ka. Correct. I-address nimo ditong Attorney Roy Boynape, Department of Labor or duli lang, Regional Director 7 unya imong sir mangayo unta ko ani kay mananagat ko daghan man kay kog kuwang, kuwang kog pukot unya kuwang sa kog mga gamit. So ingon ana lang unya kanimo matinud Bisaya lang yun. Correct. Kanimo matinudanon Juan de la Cruz. Asa na siya ihatod niya? Pwede Regional office? Pwede ra gid i-email na sa among Mananagat, opisina. dili ka email, di ka Okay, dinag wala. mo. So pwede ra ron para di sila mo gasto. Sa kada lungsod naman tay peso manager. Oh! Pwede ra ipamalihog nato nga kay kaning peso manager mo ni ang ato ang conduit partner in the implementation of the livelihood program. So pwede na sila mismo ang mga peso manager sa kada LGU kabalo na sa kung sa programa pwede na sila moduol didto dahil kay nakabalo na sa kung sa programa sa Department of Labor. So pwede na pag magpa-assist sila dito pag-write up kay kani mo ganung programa na ano yung mga proposal. Nato na isguti ganina requirements sa to sulat. But so unsa may sunod proposal. So ang proposal natay template. So unsa may buhaton sa atong mga beneficiary. So ilang buhaton is na sila canvas na ilistahan kun unsa ilang gikinahanglan plus ang presyo. Nga ang presyo nga dili gud sa bukot-bukot. Ang presyo nga gikan gud sa mga legitimate supplier. Kaya nga naman, para ining by the time ma-implement na siya, dili ubos ang presyo. Imagine na nga, we are facing crisis, dali saka ang mga presyo, right? So kinahanglan nga, Still ang nindota. klaro jud kayo ang ato ang paggaira nato sila kung unsaon paggama sa project proposal. Now, akong gi-assume lang yun sir ha, kaning akong gi-example o ang mananagat taga Santander unya mo arig doli pati layo Layo. So simple yung kaya di nara ang piso Public Employment Service Office, Office, matag correct. munisipyo. Correct. So pwede ato dito or di gyud di mo kaya magsuwat, pwede magpasuwat ka dito sa taga piso. Natural, Oh, pwede ra gyud. unya igo lang kang mo pirma. Pirma kay di ka kasuwat, of course di jud ka kabalo mo pirma. So lagda pwede ra pod og Tamar. Okay. Yes. Si Engineer Edmond Albiar, ako ni partner yun, onya si Nestor Pasumala. Kani, naanis, amo ang magpuyo. Saan mo minaw? Di apon, si Colonel Timmy Ricabo, ningon sa ingna, papanding na ta para sa buhat o artificial coral reef, sir. Kani, coral reef. Grupo ha, grupo ni. Yes, ang ato is when it comes to kaning base wa pa may na-approve butong bagong guidelines, ang ato pagid is basta when involving construction, dili siya pwede di mapandingan sa duli. So kung unsay gikinahanglan like gusto coral reef magunayla na may lain pong agency nga mandated nga matabang basta ang klaro nato nga when it comes to coral di ta pwede parera guna kod og pigiri imong gipangayo unsa may imong counterpart di ang kanang imuhang kuan fence kana imuhang butangan sa baboy Yeah. Pero kaning mga
kani sir partners mga panagat gid tinuod kay sa amo agod og inahanglan mo ko ng kanabang maghimo ka og murag taguanan o pasilunganan sa isda aron adto sila magtapok. Mao na ang gitawag og sa amo murag limot ko sa titawagan na basta kay ato alas lawom unya naay mga artificial ana nga kuan like mga kanang ligid nga daan kanang ubang mga kanang mga simento nga o sa ilang bang gamiton mao na ang kasagarang gamiton sa mga lugar nga aron makatapok ang isda adto pon ang mga mananagat mo adto para mamasol. So, ang nindot ana kon like dito sa Ulanggo, Yeah. Panggal kanang di ba? Nay Oo. panggal. So di mo sulod man gyapon sa kinahanglan na sa Fish ibutang trap. dito. Correct. Ah. So mao na siya nga mo pa na puroy atong gi process karon kay usa sa mga project nga priority sa atong regional director mao na yung gitawag og lambat meaning to si blue economy. So panagat either kung bukid pwede ba ni siya ug magkuan day ka og kanang gitawag nato og tilapia. Oh, Basta na kay tubig, pwede. pwede kayo. Oo. So, So- na ang pinaka ko ang priority ni RD karon kanang lambat og itak. Ang itak gimin ani ni RD is tanan nga mga ato ang mga mag-uuma dapat doon na oy mga tools and equipment sa pagpamaol ug doon na po'y mga equipment mga gamit para sa pagpanagat. I see. Okay. Ang kanidi ang Colonel Timmy Ricabo, dili fence ang coral reef itluganan or balay na sa isda. So, unsa man sir, laata ani maka-finance ta ani ang doli? Dili siya kuan sir, dili siya ka ang importante man gud nga ang programas duli nga inig butang kita dayon. Kani kay paitlogan pa man eh. Yes. So ang amo diha nga portion is kadtong dakpo ng isda. So unsa man kaning panggal, pokot, manginana. Pero kanang iyon na dili sa part sa kuan namo. Kay ito Aha. nag-construction. Ako sa daw ang isda dito manago kato sa mga tomboy so pagitlog. Bitaw. Ato ning murag kuan kayo na kanang murag daghan kay bitag nakuha ron kadtong mga palihog ako lang auhag sa mga kadtong wa ka paminaw. Pwede ninyo ma-review ang gisulti ni Sir Raymond dire aron tanan makuha din matuhog kini man ninyo makuha tanan ang mga labi na sa mga requirements. Pero kung ang kadtong mga nagkinahanglan nga mo avail gyud dili ako balikon lang rewind na ni kanang nas prinsipyo na gitawag nilang piso office mo na counterpart sa mga taga Department of Labor and Employment aron sila mo atiman para mapaabot din mo kinahanglan mo adto pare pa syudad para maatiman mo sir pananglitan si Juan de la Cruz naa Santander o sa Uslov may nga taga Uslov ni taga Uslov unya dadoon ang imong papel dako mga gasto panagat ra ka so adtuan na lang ang inyong munisipyo pagpa-assist dito aron ang mo assist ninyo taga piso Public Employment Service Office na ana diya sila na mo pada sa inyong papel diri sa dole sir unsa kadali ang pananglitan sila ikaw magsuwat niya ilang by way of unsa man email ang taga piso pananglitan mo yung assist. Pwede ra na may kuan kanang regional kanang unsa na email address. So dali ra na kay i-filter man day na may in charge kung na i-forward na sa office ni RD then notan man na ni RD unsay buhaton sa field office. So ang field office na maoy una is validate na to kung Adtoon. validation og na cellphone number pwede tawagan. Pero kung wala jud di makontak pwede ang peso og necessary gyud kay nindot man po na ang ato gyud nang i-engage ang atong mga beneficiary mo nang maadto gyud may validate for personal validation kay magkataon niya nga bololyaso dili day actual benefit dili day mo qualify kay purpose. Yes dili pwede kani nga ang purpose ang mga active purpose member dili pwede sa ato ang livelihood project o kaning mga nagtrabaho sa barangay list kuan. Okay. Sir, di ay mga pangutana. Maton pa ni Boss Ronix Iran. Motovlog ni siya. Maton pa managat ako pero wa pa man ko nailon og taga plus sakayan. Asam ko moduol sa among munisipyo. Malabuyok ang ilaha. Okay. Adto lang ta, sir, sa imong pangutana nindot kay na siya kay kun wala ka na ang Department of Labor mohatag ana as long as nga labi na nata sa second quarter karon as long as sir nga napatay existing budget ha. Kay kabalo naman ta nga ang atong budget allocated. Pero mapangitaan ra gyapon nagpamaagi. Ang importante lang nga adto na i-submit sa atong peso manager sa Malabuyok Cebu, Southwest
Sa south. Mm. Okay? So ato lang isabit imuhang kuan ka ng doula lang ang peso manager nga magpa-assist ka. Kay pwede raman sir nga kami anyway that is under sa Cebu province but the process ang proseso magud parihara. Adto na ilan nang i-validate didto nga kani siya qualified ba mao ba gini iyang panginahanglan kay basig dili lang kana mo iyang panginahanglan. Basig na pailain nga kulang lang siya guide. Ana kun ikaw pure ka mananagat or kun unsay kakulangan nimo pwede man modul sa BFAR magpa-guide. Pwede. Oh yes. Because ang atong project, ang atong programa is convergence. Tanang opisina pwede ra gid na silang motabang. Mo na asa ka nga ayon sa Musibo adto lang pod pero ang dole na ara pod gyapon. Yes. Ang iyang gingon kadit ha. Dapat ko rin ayuda sa mga TNVS drivers ang dole kaning transport network vehicle service kana bitong mga apps bitaw sir. Grab ganun ko namay ayuda ang dole. So para sa among sa guidelines wala pa pero sa amo ang katong mga legit na nga mga kuan nato sa mga client. Wala pa kay ko nakakuan sir ana nga kay livelihood man niya kanang ilaha ayuda. So lahi ning ayuda. So, lahi ng ayuda kay sa livelihood. Ang ayuda is hinabang man na compared to sa livelihood nga kung nagpadayon sila, amora ni ang nakalainan, sir. Kung nagpadayon silang trabaho, di pa sila kabil sa livelihood. Correct. Di sa may mumani. Working man sila. Ato man silang i-monitor. At the same time, natay mga award pod sa ato ang mga project na nakita nagkabuhayan awards program. Sir, diapay, sangkang Colonel Timmy Recabo. Actually, he's my cousin. O niya, matun pa niya nga, murag interest, kini, batang, sawa pa ni mahimong opisyal sa kapulisan, batang mananagat po ni hilig sa dagat ba? Mana matod pa niya kanitang ha. Kinahanglan kita magbuhat og coral reef sa tuwa kay bisag tambasakan wala kita makita dito oy. Nya kung naa nay coral reef adto na mamasol ang mga mangingisda o mga mananagat kung mudaghan ng nagpuyo nga isda. So kada to propose si Attorney Roy no? Coral reef kay grupo man gini sir. Posible nga kay mura man nagpunduhanan sa isda. O niya, dili lang sa mangitlog kay ang akong nakitaan ani magod kanang naan na kanang coral reef kuan man ni kanang murag adto gid punduhanan gid isda gyud murag tulganan kanang adto kay kanang isda bisag di nila panington pero di man sa bunog init. So pero ako suggest ko na ni Attorney Roy possible ba og sa inyo ang amig. Okay. So, ang ato ana, sir... Gamay na ni gasto, sir. Gamay na ni gasto. Naaman po atong mga partner agency like sa BIPAR. Kay ka naman kung mga punduhan nag-isda yung ana, ang BIPAR may dunay kapasidad mo determine. Kung asay angay kayo, balod, sir, balod. Correct. Ako ingnon si Sir Joel Clapano. Doon lang ta sa BIPAR. Partner man nato na sila. Kung unsay kakulangan nga, kuan nga pwede na mo sulod sa duli open raman ang Department of okay daray bunduhan nam nag-isda wa may panakop arita pagdakop ana mo. sige ako ning dadon sa akong pangutanon si Sir Joel Clapano siya man mo'y provincial field officer sa BIPAR okay din kang Colonel Timmy murag okay din mo Colonel murag okay kayo sige lang dapat kay Sir Ludwig Umiga pamo ang tawag na mo ana poy anan sa isda langkay sa langkay sa lubi butangan og bato itidlom ilawom sa dagat yes kung ano sa mo apod I don't know sa atong area sir kanang Naslaud payaw pamo po nilang Sir Ludwig mo ni punduhanan sa isda so payaw pwede tanang payaw pwede payaw okay nga kinanglan nga i-coordinate sa BIPAR kay na may sulog dili angay mutangan sila mo sila mo na expert ti ana so payaw pwede na siya okay ato ilalo mangguto di ba maglutaw man ang payaw kundi ko masayo ang ibabaw katong lukay kay ang katong ilaw murag naamo ko na lang kanang para papundo okay so dito ra ta nagkakuan ba sa terminology so payaw pwede ta pwede so gamay ra nag diferensya sir pero akong ingno Sir Joel ani unsa inyo hadiya kay di idol maalala yun mo murag okay ka na posible posible sige lang Colonel ako ning suwayan si Sir Joel Clapano ani anyway sir murag wala gyud nahurot ang oras nahurot ang oras pero wa gyud mahurot ang pangutana ba kadaghan pa ang gikinahanglan sa kuan sa mga mag-uumag mga managat or katong wa nay mga trabaho sir naapay immediate
kanang mga disadvantaged workers na pay immediate kaayo. Arita sa tupad kanang dili ni livelihood tupad ibisag wala ni sa imuhang teritoryo. Unsay ma-avail sa mga naminaw ron sir katong nawad ang trabaho or wan agi panginabuhian Okay. gawa sa tupad. Go ahead, sir. Okay. So kung wala na may trabaho, usually ang among kanang immediate response to nang nasunugan, nawag tangag trabaho, mao gid ang tupad. Kay mo man ay dali kay gutoman. So kinahanglan do na gibugas malungag. Pero ang atong medium term mao gining gitawag nato sa livelihood. Kay mo bang ni pang long term nato sir kay in kaso jud di na sila kabalik og trabaho, kanang di na gyud sila or ni decide sila nga dili na gyud mo trabaho o di ari sila nato sa livelihood program kay mo man ni atong programa nga sustainable nga atong gayran. So ang importante lang gyud sir sa akong lecture kung mo kanda kog lecture sir, ang importante ra gyud 5 question ra gyud inyong hinumduman nga pasok ba ang inyong project. Basic ra ni ako ang nakatunan during my college days. One is dapat kabalo mo unsa inyong project. So name of business because that would unsa kaniyong name of business mo man ang inyong project. No? Usually kung maay mong project mo yung skills. Mo say imuhang hilig. Correct, hilig or skills. Okay. The next is kani ba nga project na ang question ikaduha is kani ba nga project strategic ba nga kun mo na akong negosyo o lugar. Okay? Basig lagyo kayo o nya ang imong customer na diri. Sunod is kinsa may target nimo nga customer. Correct. Like karinderya. Target Daghan market. Correct. Kay importante man na kay mo kita lagi ta. Okay, karinderya. Kun mao ba ni ang need sa ato ang mga customer? So ato yung need karinderya ba gyud ang akong inegosyo diri. Then sir ang last na tong panguta, kinsa may imong competitors. So timan-an lang nato kanang 5 ka basic nga pangutana nga diin ko naa gani na siya at least guided mo, makadesisyon mo nga kani inyong project nga inyong buhaton kana bang makasustainer gyud. Kay kung doon ay dahang kuan sa imong project daghan kay kag competitors maapektuhan man. Tinuod gyud. Ya kani ato mga competitors existing ni pero how many years na? Kita gasugod pa, di ba? Mo pag-apply. Ang gilang ko diya tanawan na naninda o kanang sweet corn bitaw sa kabuok na to. As pagkasunod si Mana, sus, ako iyap-ihap punsin na kabuok. Sa aming Pinoy. So ako, wrap up na nato sir. Ako, pasalamat with Nimo Gyod. Siya mo vocal person sa Dole Integrated Livelihood Program, DILP, o niya si Raymond, o niya. Ako, mutagam sila kay ako na ba itong gingin sa Atty. Roy nga. From time to time, i-guess na ko ng taga-Dole. Panginabuhi ka karon tungod aning sinating grabe kang krisis. Kanya, grabe po na ang politika, pahuway matag panagsa. Aritas panginabuhi. So sir, salamat yung kasi imong time, sir. Walay problema kay actually kulang ra gid atong oras na patidaghan dapat Pero napay daghang adlaw, napay daghang panahon. Correct. So diring time po na kami mapasalamaton sa inyong nga programa nga diin gihatagan ang Department of Labor og slot nga diin pinaagi sa among regional director nga Atty. Roy L. Boynapi, ang among assistant regional director Emmanuel Y. Ferrer ug ang among Tri-City Field Officer nga si Maria Teresa Tanquiam ko nga diin gipaari gyud mi para mapaabot gyud mapaabot gyud ang programa sa Department of Labor lalo na sa ato mga disadvantaged workers. Kinsa man ni ato mga disadvantaged workers mao ni ang mga working poor, vulnerable katong nabagtangag trabaho, nga kulang mga trabaho, seasonal trabaho, o kani ato mga biktima sa kalamidad o kani itong marginalized group nga. So, Bis layo kay dapit wala naka-access ato ang serbisyo sa gobyerno due to geographical inaccessibility. Tinood gyud. So salamat kay nimo sir. Mayong buntag. O niya, looking forward for another round of kanana ang bakbakan. Sir, salamat kay Sir Raymond. Salamat sa itong mga listeners. Daghan jud kayong salamat. God bless you. Imagine na, ang ako lang yung panapos is kanang inyong pagpaningkamot, dili ikasalig sa Department of Labor sa bisan isang gobyerno, kundi ang inyong ang gobyerno na mo ayuda, mo palambo lang sa inyong nasugdan. So dapat inyong trabawan. Kamo gyud dapat ang artista nga diin mo lambo ang ikon makanhon nga kahimtang. Salamat sir, may buntag nimo. Akong pasalamatan po da. Una si Montes, Kiam ko, Montes, salamat kay nimo. Unya silang Sir Simon, Engineer Vic, unya Sir Manny, ang Assistant Regional Director, unya of course si Atty. Roy Boynapi, ang Regional Director. Ganito ugot kaya nga mananghin ta nga sir, pwedeng tigaan ko nimo usalang. Ngo attorney, pwedeng kay ko nimo usalang once in 2 weeks nga maka-explicar kay pahuway tani. Pero ang atong klarohon lang ang katong mga naay mga kapital ha. Ano ganang gingong sari-sari store dito pwede kay mahurot yang panukli na yung halin. Sira-sira store.
Katong maninda ginagmay, bayansel, bayabas og sili, di pwede. Mao ba? Salamat ninyo, Atty. Roy. Ha? Salamat sa akong mga partners po silang Boss Glenn Tutod o si Engineer Ramel Madera. Among station manager, Ma'am LV Canet. Inyong alagad o kapasuporte gapon, maayong buntag. Inyong nabati ang tulumanon. Padayong Pilipino! Hantod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpatinig.